Hoy! Papurusa! Oy, nga kay Edgar kay Unuman. Pang-hover kay Duha. Ah, pinasunan. Ah, okay. Daghan sila mukaon. Kapalit din si Bibi yung naipan. Kaya sa pagkaan yung sa kaya nila. Jun, beli kayo. Jun, Jun. Sika din po ang namalit. Diyan ba? Dahil yung kapitan. Ano man naman kong kape? Minang napungkol. Ha? Ay, daya man ka diha. Nag-video-video mo na ni mo. Mauna ka, way klaro. Mo ni mga background sa Adi, waji Eh. klaro ni, waji klaro. Apil man na, apil man na. Ang isa ka baso kape, dagang kasi nandun. di hamor mo ginagkalingawan ni Edgar. Sa una po, agit-git na siya dito. Laran sa inyong video daw. Ha? Laran mo din Kaya ang lingawag ka na. Oh, naa dito sa balay. Yang ako na bagay pa dato gisi. Ah, wala, di makita. Murag ko na siya. At nagandagan ko na sa murag ka lang. Bilailan ko na video ba? Nagandagan ni siya kay. Ha? Napar dong guro ni hanggang Tuwa na sa gisi yung John. Dahil yung dito nakakita ba? Ito yung tanbang. Babae, nakakita siya. Tawag itlog. Yan na, kaya napaan pa nagpapagkada din. Oy. Pagdagan dito balik ko. Ayaw ko din ako. Dala, ihatod naman to, Dre. Ang sipaw ni Juan, pakuha ko na yung apekan. An. Dudang, mga kasikpaw tanan ko rito. Dagko ang sikpaw. Lali. Sipaw daw lang. Tanang sikpaw o buhay sikpaw. Inada.